الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami akipagadatan sandrakan wagyang kutua maanaw salama kalilintad nakapipi aginawa nagumapyarkan wa kagabi-gabi. Mga pagariya yang kaya kapumagusayatan o sagyang kaya hajj na para ini si ko langulanguan o mga pagaritan o mga Muslim pamaghad sagyang kaya ragun. So kebayaon mambu mamakinag nagu para ini sagyang kuto mga jamaakan sira ni kunutanakan nagu kapserbisyo anakan sagyang kaya kaplalakaw sagyang kaya Hajj 2025 pangamin ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala sulang-ulangwan o malalakaw sagyang kaya ragun na malalayon kira nagyang kuto kapipi aginawa nagu makatarusiran sagyang kaya kapaghajiran. Nagyang kuto ba Allahu alam mo sama na yan na adin kiran pumamakinig sagyang kaya oras so mga jamaakan sira ka na pagkaunot na salam ka no kaana ka na maylay o pumamakinig ka no sagyang kaya kapugusetan no sagyang kaya kitabul hajj. Si kudatan oro panakapuni sagyang kaya usayan sagyang kaya ukit-ukita hajj na titu ko mala ukor ulang-ulangwan o mga Muslim makapupuon sagyang kaya darapatano sa Pilipinas miyapili kano mbaloy aduyufur rahman o di na paman na mga tao makapagad sagyang kaya ragun. Inuwa kano tuptero kaya katawan tano may to so islat tano sa Pilipinas ayabu kada kalian na 5,000 na piray Muslim sagyang kaya ingat tano na pinili agyang kuto mga tao makapamaghad sa kano imiya pili na gina ni mala ami penalamatan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kada kaliman to adi bubuot adi melulubas sa kapakahabulian. Ay man to paman na mga bitira o mga sheikh na tignan nanto na kapaka-additional tano. Okay na maragan ubas o paman na da makabayad sa agyang kaya miya ngay po sa ulan-ulan na ayan niya na kaya pakaniat sa kaplalakaw niya na kagiyamiya panuagyang kutwa islat ay babagay rakatano agyang kaya paman na gobyerno. So ala kulihal giin na adnap kakwasay ang mga tuma so kebaya maghajj na sembut kano mama sport agina ni isa keed na malaawida akal nagu problema si arkatano paman naman ini atakad na kapakalalakaw ka ugaid na din ka pangilaya sa okiti kad nagyang ko to passport ka nagina ni kasaba pa na kadili agyang ko to tao. So adna mga pipiya andawan na kakuwatan no saya na ino kapaman na gyang ko to miyaka passport dala kay na insyaallah na irarampay kanuron wallah nasip man sa gyang ko to mga pedaragon na naayan niyo man nakapakalalakaw. Yang ko to ba bumaalin nagyang ko to ukit tano sa gyang kaya kapag hajj paman na penambutan no malagi dubuka manini ataka panggelebkan na kagyang ko to simbes iku Allah na pangilay ka sa ukit panagunta man ka so langon no pagukitan sa kapakalalakaw ka panggelebkan sa kapakalalakaw nga na imasadangkan mga pagariya punan tano agyang kaya dars tano agyang kaya paman na kitabul hajj ginan so pamintuan sa agyang kaya paman na kapnay kadi ayaw kapugusaya tano saya na ang tanong makanal wanto na ukito kita agyang kutua kapag hajj
na mata saya bitiara saya na ayay kidia tanoron na mabayto untano aya mabayto untano ka antano maswa agiang ko tuwa okitu kita agiang ko tuwa kapenay kadi uway panganintano si ikwalla baden tarima wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga kadi iyo yang kaya paganay babul awal sa yang kaya usayan ko hajj na tigo mga ulama fi muqaddimatil haji wa fihi masail. Aya paganay apugusay ng mga ulama nagyan ko to ang mga pamakasan nagyan ko to kapanay kadi. Oy, dan ya pensuldi nagyan ko to okay tokit. Nagyan ko to kapanay kadi ka aya paggunaan niran pigisabutan niran si ko mga tao nagyan ko to ato na yung mga pamakasan. Ato na yung mga kailangan katukawan o tao sa nagyan ko to kapanay kadi yan. Natigo mga ulama ad na mga masala saya. Paganay masala nagyan ko to anto na maana nagyan ko to hajj fi ta'rifil hajj anto na bisip maana kagigyan ka hajj na basa na Arab na anto na maana niyan uy ikadua masala na hukmul hajj wa fadli tunay ko kuman nagyan ka hajj na anto na paman na kapakalalabi niyan na miya kapia paman na ketukawan tanwanan laborun su muslim ketukawan niyan wanto na kukuman sa ginawa niya sa nagyan ko to kapnay kadi padaro wa tigo mga ulama masala na tiga na ino gyang ko to hajj udi na su umrah udi na paman na su hajj paman na si iko tende ya umur na bayni makay sa manggil bekotaw anta aga paman na kepakaya dinya no to di paman na kekasukasuin ay ikapata masala na surutul hajj anto na yung mga banay mga syarat agi ang kaya kapenay kadi padaro at tigo mga ulama nagyan ko to anto na kukumano umrah kapakaya pa man na sutaw na di pendimbang umrah na anto na kukumano umrah na aya ikan amas ala nagyan ko to mawaqitul haji wal umrah nagyan ko to mga tamana gyang kana na mawaqit na paman na malaman buagyang ko to matas mambuagyang ko to usayansan. So, giyang kaya babul awal na di tanong na kupasadiman to. Kagi paman na tumu may to auras adi tanong di mapamagusay adi giyang ko to piakatas tas tanong na napumukul lembu agiyang ko to di mga kinag. Unan tanong agiyang kaya paganaya masala. Anto na maana agiyang kaya kapag hajj. Na so mga ulama na igira pimaana nira nagyang kanan na kalima na dua paman na dirano di paman na okitiran. Sagyan ko to paganay, nagyan ko to lugatan wa fi syara. Na si isa luga, na ayamaan nagyan ka iya kapag hajj. Tano din niyo, nagyan ko to atigo mga ulama al-qasd. Ayamaan na qasd na nagyan ko to niat o tao. Anta pagyan ko to tao. Paman na pagadya ko, peniat ako. O to, ito paman na maana niyan, pagadya ko, sunga ko sa Baitullah. Paman na peniat na ka nagyan ko to paman na kapaka paghadyakan. Ugay na sa syara'an natigo mga ulama at ta'abbudu lillahi bi ada'il manasiki fi makanin makhsus fi waqtin makhsus ala ma jaa fi sunnati rasulillah. Tano din wag yang kainip manaw ng mga ulama. At tigira na paman na ayako na pembetuan sa kapenay kadi na ginan so kasu taw si ikwallah kasimba taw si ikwallah. Ayaman na ini nagyang kaya hajj na simbi niya mala. Oy, miya guntong kan waki ang mga bangsa miya pananaik sa giyang kaya ragun. Ayad na paman na piniatan niyo nagu penggelabakan niyo nagyang ko to simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. At ta'abbudu lillah kaswa-suat si iku Allah. Ayaman na nagyang kaya kaplalakaw niyo na diniwe di suwa-suat ku Allah. Diniyo di pepakarani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pengening ko si iku Allah tarimaan yan. Agyang kaya man ni ati wa mala asimba apenggelabakan niyo. Tigo mga ulama abi adail manasik agyang ko to kanggelabakaw taw sa agyang ko to okito kitian. Kau to anna okito kitaya mga pagariya. Kailangan na mapaganad tano. Langwan apenggelabakan na simba na kailangan na mapaganad tano. Unaing kadaan agyang ko to sabut ka sa agyang ko to galabak. Lagi dia no paman aso sambayang napsumbayang ka na pagapaganadang kadaan wanto na okay to kita gyang ko to kasembayang. Inuman miya kada-kada kala tao
paman na dinian nakasya pagi ko tua sambayang iyan kakedegang ka dinian nakatawan wanto na ipenggelebakan iyan sa giyang ko tua kapsembayang iyan dinian nakatawan na giyang ko tua kita giyang ko tua kasembayang na lagi dia nagiyang ka iya hajj mambu miya kada kalatawa di manay kadi nagiyang ko tua kaplala kaw niya na dead na ba niya nakatawi sa giyang ko tua penggelebakan iyan paunot-unot sa kaniyan Sagiang ko tuwa paman na pero nagiang ko din nagiang ko tuwa di sima niya nagiang ko tuwa mga tao kailangan na adna ilmu tano kaan tano makompleto agiang ko tuwa kanggil baka tano sagiang ko tuwa kapnay haji na panganingo si ko Allah paman na begantaw niyan sa taufik marayag agiang ko tuwa kap kesabuta tano sagiang kaya paman na ukit-ukit agiang kaya haji adna dalilanan paman na pagunaan daan so kenal fa'alam annahu la ilaha illallah paman na so mga ulama na ipendaliliran na sa giyang kutuwa kung nadaan so kapaganad adigiyang kutuwa galabak tigu Allah subhanahu wa ta'ala at fa'alam annahu la ilaha illallah kanalang kaamataan na datuhon na inong taso Allah subhanahu wa ta'ala kau to pengenal daan so tao kailangan na makapengenal daan na giyang kutuwa tao kaaniyan kasabuti naguaniyan na maso agiyang kutuwa penggalabakan yan agiyang kaya hajj na mata sa agiyang kaya bitira saya nasa na makasabar-sabar ka nun na mabayto ang tanway agyang ko tuwa ka saya tanuron. Yung ito ba, at yung mga ulama kapapakarani si iku Allah. So kapag hajj na simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala ko okay to kitiyan. Uway. Yung mga ulama fi makanin maksus sagyang ko tuwa dara pa mapapanto. Kagi paman na ayabu di kapag hajj na agyang kaya paman na Makkah al-Mukarrama. Agi na napaman na darpa lagi dagyang kaya Arafah, nagugyang kaya Muzdalifah, gyang kaya Mina, nagugyang kaya paman na Baitullah. Na darpa na mapapanto. Di ka pa kayo ba adna darpa ti arwa ko aki maghajj di ka pa kay. Darpa ini paman na mapapanto, nagugyang ko to oras yan na mapapanto. Way, gyang ko to oras yan na mapapanto agi nan sutigo mga ulama ulan-ulan Shawwal. Nagugyang kaya Zulqa'da, nagugyang kaya Zulhijjah. Na sana paman na lalakawag yung kutuwa tao. Ron yan na paman itibuwag yung kutuwa kapaghadsyan. Lagi din no paman, nagyang kutuwa kaukop sa Arafah na Zulhijjah ito ay ikasiyaw sa gyang kutuwa Zulhijjah. Na kailangan na ketukawan tanut wag yung kutuwa lagi duto paman nagyang kaya sa kapaghads na adnadar pa yan na mapapanto aron no penggilabakaw tao wag yung kutuwa kitukitian naguad na paman na masa adna oras kapku maagyang ko to kapnay kaji tigu mga ulama agi tinudan tanoron ala ma jaa fi sunnati rasulillah nagusunganin kaya ukit nagukiyang gelabakaon udi na paman na ukit sunnaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi nga editan no di pagusay nagituba kendalan tano anto nay ukit inukitan o nabitan wa Muhammad sa giyang kuto kaya paghasyan. Na ini suratu mga ulama na agi paman na pagusayin tano agiyang kuto ukit kaya paghaj o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya ini pamang doon yan esi kong mga tao. Giyang kuto muri-puri o din agiyang kuto kaya paghaj o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayad na din yan dituro si kong mga tao khudu anni manasikakum may mga tao kano na paganadan yung ka nagyang ko tao kito kita gyang ko to kapnay haji. Paman na ini pamang doon na bitan wa Muhammad agyang ko to okito kita gyang ko to kapag haji kapnay kadi si ko mga sahaban yan radhiyallahu anhum. Ay kadua mas'ala nagyang ko to hukmul haji wa fadli. Anto na ko kuma nagyang kaya kapag haji. Nagu anto na kalbihan yan. Natigo mga ulama ayaku kuma nagyang kaya hajj. Na al-hajju ahadu arkanil islami wa furudihi al-idham. Giyang kaya kapnay kadi na isanan rukun wa agamatan wa Islam. Kapag kaya katawan niwa so agamatan wa Islam na pata rukunian, pata pula usian. Pag nero nagyang ko to shahadatain. Ikadua nagyang ko to sambayang. Ikatlo, nagyang ko to kabagay sa zakat. Ikapat, nagyang ko to kapusa, kubulan, Ramadan. Ikalima, agyang kaya kapnay kadi. Nagyaya, paman na 5, apula o suwaga ma Islam na isaw nagyang kaya
kapnay kadi. At yung mga ulama, isa ini ang mala ay ipapaliugat uwagamatan wa Islam. Ipapaliugat wa Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutuwa mga Muslim. Agiyang kutuwa kapakapnay kadiran. So, masya Allah, tanto kumapia. Apaman na sa kanwa makapnay kadi sa giyang kaiyaragun na isa kanwa miyapili ang mga tao. Pumakalalakaw na gumakapagasa ang kayaragon katawan tano kontrol na para paman na di tanto pakadakal nagu paman na gyang ko to madakal tanto ketimo sa gyang kanana paman na Makkah na adna kontrol la gobyerno na alhamdulillah penalamat kanu si Allah subhanahu wa ta'ala ka pedegano paman na miyapili na aya dalil agyang kaya hajj na paliugatai paman na obligado agyang kaya hajj agyang ko tuakatiro Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Imran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin aya man ini mga pagariyami natigu Allah subhanahu wa ta'ala ini paliugat wallah sa iku mga tao walillahi ala nas wallah na ini paliugat yan sa iku mga tao agyang ko to hajjul bait kapaka naikiran kapaka bisitairan sa agyang kana na baitullah manistata ilayhi sabila sa iku mga tao pagkagagawon kauto paman na ayaman bu syaratai banayain na paman na tao pagkagaga so paman na lawasian naguad na paman na mapanggusto niya na tamok sagyang kuto kapalalakaw niyan bulaburo sagyang kaya masatano mga pagarya naman nagyang kaya paman na miyang gusto tano malon yung man napikira apya di tanod miyalo yo na malaw to apirak oy na nakailangan na magugagaw to agyo to paman na padsa syarat sagyang kuto paman na kakibaloy obligado ka agyang kuto kapanay kadi na tigu Allah subhanahu wa ta'ala wa man kafara sa tawa ungkir niyan paman na ungkir niyan to agyang kuto suhaj na paliugat fa inna Allah ghaniyun 'anil 'alamin aswallah nakawasasi kung mga kaadniyan ayaman na ini na miyagaj ka ayaman na ini na upama ko ungkiran ka adi ka lumalakaw na di ka dito naman na paman na kalibatan sukada to Allah subhanahu wa ta'ala adna hadith paman na upama ko sulang-ulang ng mga tao na pagaliniran din na pama pisu aswat Allah na dito no kumanan sukada to Allah subhanahu wa ta'ala na upaglintan upman na mungkir na dito no man kalibatan sukada to Allah subhanahu wa ta'ala so Allah na da pagkalibat na da pagkauman sa iku kada to yan so ayaman na ini na kanabatan no makakailangan wallahu subhanahu wa ta'ala ginin tinudan tano sa katano ang mga tao na kanabatan no kailangan wallah ayaw suna sa katano na kailangan tano su wallah inugi na pamanad itano di marumasay ino kailangan na mapumimikiran tano kailangan tano agyan ko to kasuaswa tano si kasuaswa tano si iku wallah kagi kailangan tano su wallahu subhanahu wa ta'ala kagi sa kanya ni paman na malimos si arkatano sa kanya ni prela arkatano langwan taman na paman nakapakagagaw Allah subhanahu wa ta'ala na sa katano na makakailangan tano sa Allah subhanahu wa ta'ala so alhamdulillah manabnar tano paganad tano wag yung kaya paman na simba mala kaan tano makarani si ikukadanan tano wa rabbul alamin laboro na paman na miya makaidid sa mga umur tano umanisa na paman na asidin susa paman na ito na ini yung ko to miya kalad ni idid nakatawan tano sadya kapakala idid utaw nakapakaranin niya din sa giyang ko to kapatay pag benar kanu saya apa man sa din sa kapaka ito na ini kapakala agiyang ko to idid ka miya kapag idid ka sa 40 ragun miya kapag idid ka sa 50 ragun kapakaya pa man agiyang kaya mga jumatan ni man to na may to adon ma 40 ragun so juma ka numbu paman nayad na kalilid din na paman na sobra 30 ragun na ididiyan na aya kadakalan na 40 ragun 50 ragun
Nagapakayad na pamamya 60 rundun. Nagina ng mga bangsa mina naud na pamanamya karani rakatan wagi ang kutua kapatay. Nanto na ipenabenaran tanong na aya penabenaran tanong na masuat tanong su Allah. Nagu karilaan tanong niyan sa giyang kutua mga dusa tanong. Nagu makumpleto tanong. Pinakamapiyaw na giyang kutua ka kumpleto tanong sa giyang kaya paman na mga rukon mga pula o suwaga matano Islam. Ikadua dalil mga bangsakan. Nagyan ko ito katiro Allah sa suratu Al-Baqarah wa atimmul hajja wal umrata lillah. Taruto pa niyo suka paghaj nagu suka pagumra lillah. Apa man narakwa Allah subhanahu wa ta'ala. So aya kesabutan no saya mga pagariya, na paghaj tano nagu lagi dia na pagumra tano lillah para busi ko Allah na. Giyan ko ito apa man na kaya gira wala lillah na. Kailangan nagyan ko ito kapaka pagikilas tano. Kailangan nagyan ko ito kapaka pagikilas tano. Anto na kapagikilas na daabaw nakapiki ilaylay nagudaabaw nakapikin naganagan. Lillah para busi ko Allah na lagi daya paman na adam pa na lamba mga gawi ada tano kapakalalakaw na pelumpiyong tanu agi ang kuto ang mga pusutan. Lumpiyo ang kapagari agi ang kuto ang pusukan. Wadam panapaman na magagada maka sa agi ang kuto ang kaplalakaw ka apaman nakapakilelay na kuang kaun din. Kamataan din na ka mabinasan niya agi ang kuto ang kaplalakaw ka. O pamago aya matatago sa pusukan na kapagambug kapikilelay na kapikinaganagan ano maturo mga tawa mata na sipulan na miya kapaghaj naku ang kau denutu kagi paman na diu tu ketarima agi ang kutu akapalalakaw. Aya bu alam ang kasagi ang kaya pusukan nagu aya tagu ang kaun na paghaj ka para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agi na ni mala tenudan niyo. Kada basta agi ang kutu simba mapi aga lebak diu na matagu agi ang kutu akapagi kelas na diterima anu Allah subhanahu wa ta'ala. Dan na bu nakaterima Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi mga bangsami kapag na namin sir kanun, pamagikilas kanu. Pagikilas kanu, agi kaya kapalalakaw tano na madakala paman na kagedam tano saya ang mga eksamin wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naudi kanu pagikilas, nagapakaya wad na sumagadar kanu akamargna na di ka makasabar na makapanaro ka sa dimapia. Na igira mga pagikilas sutaw na apianto na ipkisugatun a problema na dad na paman na after unian ang mga rarata kapag lindin na kapakasabar nagupaman nas idi pamangani nagu sumasaring si Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kadagdagal man. Apaman na ni kapagadam yan sa kamaragnan na miya naro. Apaman na langon na din na ni pupakaitoon. Marata edat susay kami. Kurang agi ang kaya paman na pagkita sa agi ang kaya kapaghaj. Na nanauto agi ang kutua tao na di makapagiklas agi ang kutua lagi dutua manusia. Di kaya kapaghaj mga pagariya na kapromasaya ya. Malagi-lagi siya sa manusia. Da mayor, da gubernur, paman na isa-isa agi ang kutua okito-kita agi ang kutua kapaghaj. Uway, nabaad na paman na betuan saya makadadaya siya ito na paman na di makadadaya agi ang kaya ang mga padiran di. Malagi-lagi da kapagukup tano sa Arafah. Malagi-lagi da paman na kasigit tano sa Muzdalifah. Malagi-lagi da gyang ko to paman nakakadun tano sa Mina. Na ayad na mapya nagyang ko to tao na makapagikilas kaniya. Lagi na kagedami waya. Kagedami bu apaman na tanto ko marasay gyang ko to kapagaj na ayad na mapya amusawi rami sir kanu nagyang ko to kapaka pagikilas yu. Mga pagariya, sa hadith na aya dalil agyang kaya kapagaj na obligado paliugat na agyang ko takatero o nabitan wa Muhammad na bunyal islamu ala khams. Pianagumbalay su Islam sa 5 aro ko niyan. Na mi aliro nagyang ko to paman na wa zakara min halaja pagyang ko to aro ko nagyang ko to Islam nagyang ko to kapnay kadi. Di ko mga ulama amiyang pong nagupaman na miyati mo agyang kaya umatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amataan agyang kaya hajj na paliugataya si iko makagagawn
Adna paman na kapakaguganian ang manusia dito anta akabai. Sa paman na marratan wahidatan fil umr sama kay sa sagir ko to tandayaw murian. Yang kaya kapag hajj na paliuga tayo amakay sa si ko tandayaw umur. Pun sagir ko to akakubaligis ka na taman sagir ko to paman na kauma agir ko to kapatay na makay sa kipapaliugatan wallahu subhanahu wa ta'ala sagir kaya kapag hajj. Anto na yung mga kalbihan na giyang kaya hajj. Na maluy tanong. Sagya ko ito paman na mga kalbihan yan. Madakalati kong mga ulama haditha, may aluya, kalbihan na gukapi agiyang kaya kapag hajj. Paduro na giyang ko ito, may aluy sagya ko ito hadithu Abu Huraira. At tigyan na al-umratu ila al-umra kafaratul lima baynahuma. Wal hajjul mabruru laysa lahu jaza illa al-jannah. Masya Allah. Gi, pamulaan niyo sa mga ginawa niyo. Sa kapag hajj, na ubang ka ini papakalipati. Agi nga yakatro nabitan wa Muhammad. Pamulangad na ya si ikupusuka. Ati ko nabitan wa Muhammad suka panay kadi at yarima. Al-hajjul mabrur. Hajj at yarima. Na dadaim belasun wallah. Inun tagiyan ko ito surga yan. Allahu Akbar. Nagi kapag benar-benar tanong. Igi paman na kailangan na galabakan tanwaya sa tarutupa. Di tanwaya pagalangalangan agalabak. Tagi no babis kagi nga iya kapag na iya balas yan na surga. Opa ma ko tunay ni impide na kay ni. Nagu mana benar ka sa kapenggalabakan kau nakapalalakaw ka. Kuha na kau nagyang ko tuwalang-ulanguan o mangarar piya kasisi nga iya galabak. Kapag ilay-ilayin kapanaro sa dimapia, kagi paman na miya kadagdagal ang mga tawa diru di paniniubaan na ay tibu na giyang kaya ngarian. Giyang kaya ngarian. Langun na kilay niyan, na ayamanan niyan na tiro niyan. Langun na kilay niyan na sudi niyan. Langun na kilay niyan na anta-antaan niyan. Na ditanuanan suan ng mga pagariya. O kabayatan o makwatan o agiyang ko to surga wallahu subhanahu wa ta'ala na panabenaran tano nagu aya tunay ini gilebakan tano nagyang ko to katarima agyang ko to hajj paman nakapalalakaw tano agito paman na tigo nabitan wa Muhammad al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa illa al-jannah dad na bala sa agyang ko to hajjat yari mainon tanaso suruga wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikadua hadith na tigo nabitan wa Muhammad man hajja lillah falam yarfuth walam yafsuk raja'a ka yawmi waladat ummuhu. Naisap na yatunudan niyo. At tigo nabitan wa Muhammad sa tawa manay kadi lumalakaw aagyan ko to akialalakaw niyan na lillah. Ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gyan ko to dito kagi dad na ba man ini atagyan ko to ataw enunta na lillahi subhanahu wa ta'ala. Skaniyan na lumiyala ka o miyag hajj dato anta kabai falam yarfuth na da makatiro sa mga rarata. Gi penanggilan tano kelusan sungari basta lumalakaw ka na da katiro sa marata. Nakatiro na mapia kapangungunutan ugi na uba katiro sa marata na si piring angari ka. Anto na ipaman na katiro sa marata. Kapamaninta. May ito muna paman na inisisinta kagyan ko ito padagaro. Kaya di sengangan yan. O di na anto na. Kami miya kadagdagalaya tawap katimu. Uway. Na ino kailangan nagyan ko ito kapakasabar. Pakaw na nami sir kanod na paman na kup marasayai agalabak na makasabar tano. May ito muna paman na miya pupakay ito kagyan ko ito padaga. Kaya panaruan na ka sa mga rarata. Piya kasi singay agalabak. Na pananggilan tano to. Kapag ipupawala, kapag hindi bati, paman na jidala. La jidala fiha, da paman na kapupawala sa giyang kuto, kapalalakawag giyang kuto at tao. Nawad na mga tao, mga lampawi, mga pawal, mapasaki kapag hindi bati na, stop ka no. Paman na pamraktisin nyo, di ka no makapanaro sa paman na madakal. Ayaw mapia naging ko tuwatawa paman na subtero niya na mapia. Na waya kebengat sangar iya na di mapia na di niya pasiptero agi ko tuwaptero niya na kapaman na
marata uto katero na walam yafsuk naguda makang gilebek sa galebek amarata way napada paman na ipmana sa mga ulama agyang kay afis na ginasukang bebangunan sa walay paman na ginasukang bebangunan sa walay na di kepakay sa giyang kutwa tawa makapag-ihram nagupaman na mas adin yan galebek na giyang kutwa hajian uba paman na adna uban niya na penggelebek agya ko to paman na galebek na ke rumai. Na ino ka paman na so adna mga sekhian na napapagi sa kanubu sa agya ko to mga sekyo. Uy. Kapaman napakarayag niran kanubu. Nagya ko to atawa da makang galebek sa marata naguda makapanaro sa marata kaya paggadyan na lilla na makambelingan sa kanyan sa agya ko to paman na darapaian. Rajaa amay ka paman na mapasad suhadyan beling sa giyang koto ingdian na lagid na giyang koto gupen lagid na lalagid skanyan din gupen inimbo at giyang koto ay naiyan ada aba niyan dusa paman na rinilaan skanyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang koto mga dusa niya so mga pagarya ginanimi akalala ang taptano yang kaya kialoy tano sa giyang kaya kapakalabig yang kaya hajj na dudun na giyang ko to akakuha tano si kukasurgaan wallahu subhanahu wa ta'ala naman amartano impidan tano giyang kaya kapag hajj tano magikilas tano piya-piyan tano makuha giyang ko to surga wallahu subhanahu wa ta'ala ikadua na april ang tano wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang ko to mga dusa tano na nakatawan tano mga pagaria pagaling tano ni makanggalabag sa dusa namaya ko giyang ko to paman na mapipikir tano naguantap tano mapya makasultano sa surga nagukarilan tano Allahu subhanahu wa ta'ala. Ikatlo ang masala na si itano pagpusa. Agi ko to kabasa kurkano agi apaman ato mo amay to oras apaman na di tano di kapakapamagusay. Neno kapsupat ang tano bu so mga jamakan na napapakatukaw ko sa kanubu igida apaman na adna darstano. Uy. Ipagsinta ka bu sa agi ko to group tano kati ada kadud makasalam di tataw na pumamaginig kanwaya. So mga jamakan sa nawad na diyon imon tayo na salama ka no, panakan maylay. Ang tagiyang kaya di mamakinig si mga jamakan. Ikatlo ang masala na inugyang kaya kapag hajj, napapaman na makapiray ni si ko tandiya umuro. Di ko mga ulama giyang kaya kapag hajj, na makaisay-say ni kipapaliugatan nun wallahu subhanahu wa ta'ala si ko tandiya umuro giyang ko tuwa manusia. Al-hajju fil umri illa marratan wahida. Makaisay-say ni. Apaman nakipapaliugatan nun wallahu subhanahu wa ta'ala. Ugaid. Natigong mga ulama, wa ma zada ala dhalika fahuwa tatawu. So tawalawan na niya, naging ko tuwa isa. Apaman na miya kapagaj na perumaman. Nasipman ko ikatalo na perumaman. Napaman na daabo to karata. Apaman na tatawu to. Paman na kapagpakarani ito, mga sunnaw ito, apaman na di nga di papakarani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Okay na, si iku, kababaliw niya na, paliugat siya rakatano ang mga tao na makaisaysa. Aya dalil na giyang kutu akatero, unabitan wa Muhammad, miya panutulo Abu Hurairah. Tigo nabitan wa Muhammad, ya ayuwan nas, yalwan niya sa mga tao. Ya ayuwan nas, ayos kanu ang mga tao. Kad farada alaykumul hajja fahujju. Sabun sa benar, ini paliugat terakan wallahu subhanahu wa ta'ala so kapnay kadi. Fahujju na pnay kadi kan wa tigo nabitan wa Muhammad. So kaya nagaro mga sahaban niya na adna sa katawa mama, fakala rajulun, adna sa kataw kiran, agi ko to amyan nagi ko to kaya tiro nabitan wa Muhammad ko kaya taluin niyang kiran, hey mga tao. Ini paliugat terakan wallahu subhanahu wa ta'ala so kapnay kadi na pnanay kadi kanu. Apa man na so mga Muslim, pnay kadi kanu wa mga Muslim. So mga tawa paman na di pa mataterang agi ang kutu apuso yan. Nagiin na paman na khitab katiru apu si ku Rasulullah suguan niya siya ka panay kadigano. Na napaman na malukano di pamimikiran ang mga bangsami. Yang kada-kada paman na tawa kapapatutan sa giyang kaya na kapanay kadi na di pa napalalakaw. Na pamimikiran kano piya-piya kagiyang kaya na khitab min nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katiru aya po si kunabitan wa Muhammad. Aya pa man napakaantapan saya na giyang kaya ummatiyan. Sa giyang ko to kaya ginaw niya na fahujju. Hey, panay kadi gano.
Tigo Nabi ta tigo sakatawa mama aakul li amin ya Rasulullah. Dia nga iya paman na kapanay ka din na paman na bayni uman saragun na lumalakaw kami manay ka di kami. Nasukon sunabitan wa Muhammad na danyan sembega giyang kutua mama. Kaya paman na mi aliw sa giyang kaya hadith na tiga na faqala law qultu na'am la wajabat. O pamakatigong nabitan wa Muhammad ko ay miyatiro akan na na'am uway namataan na kapaman na kipaturay nagu kipaliugat apaman nagiyang kaya hajj na uman saragun na diniwatigo nabitan wa Muhammad kaga walam mastata'tum diniw kaga di kaga utawa paman na ba uman ragun na bas kanyan menay kadi paganero na paman na giyang kaya pakandekan lagi kaya mga Muslim na di kemin sa giyang kana na paman na Makkah al-Mukarramah. Padaro na paman na miyakala sugas to na nati pa upama ko awad na pederakatan wa paman na diniya nagkaga paman na gusto niya na piapnad na pirakyan na paman na gusto sama kaysa na panubo uman saragun. So gina ni kapya wa agamatan wa Islam. Biyalo niya so kapnay kadi makaisay-say ni si Utanda Yaumur pagariya na napamimikirang kapya-pya. Lalakaw ka ada pa na paman na tunay ni siya kung mga pedaragun na napaman na panab na rin kayo makapag-hajj ka. Padadalila tigong mga ulama na sunabitan wa Muhammad lam yahuj ba'da hijrati ila al-Madinati ila hajjatan wahida. Sunabitan wa Muhammad na so kaya pakatugalin niyan sa Madina na miyakay saysas kanyan makapag-hajj. Gitubi kaya pag-hajj yan. Agyang ito hajjatul wida. Huway. Miyakay saysa makapag-hajj sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natigo mga ulama sutaw so Muslim wa alayhi an yubadira bi adai idza tahaqqaqat syurutu. Igira miyatanto atigo mga ulama miyatanto agyang ko to benay o di na paman na syarat agyang ko to kapag si mga taw na kailangan nakapanambutan niya an yubadira bi adaihi paman na sambutan kay ni pagariya. Diga di penayaw sa paman at tiga nakinainuaki kasi ko mga pedaragun. Aya problema saya. Na miya kada ligira apaman na aya din na ni kapagas na may kamiya senior din. Nandun ni ka senior agi ko tuwa tao na kaya pasangan din. May kapaman na diskan din yan magagag yung tuwa kapakatuwapian kapakasiin yan bay na Safa wal Marwa yung tuwa paman na karuntar miya kada paman na ira sumiya senior na kapamakawit sa runtar. Pakawit na ko yung sa runtar. Igida paman na katuwap kasiin na mawi-wheelchair na di kegedamatan tawag yang ko to kapian yan. Kagigil kaya kapagas na benaraya ko marasay na mapia. Marasay mapia gedam kegedam na yang ko to ataw. Tigo mga ulama ay gira miatan to sa yang ko to ataw. Nasambutan niya nagyang ko to kapaka lalakaw niya. Di nga din pikira pagariya. Emanan niyan na kelebatan nagyang ko to perakka. Kagyang kaya kapag-hajj, naguyang kaya kapag-umrah, na mapakada iya nagyang ko kapo pobri. Mataan din na, mapakada iya nagyang ko kapo pobri. Sa lagid nagyang ko paman na kapked agyang ko paman tangis agyang ko potaw. Gida paman nagyang ko potaw at yangis, gida paman na miyado nagyang ko paman na tangis yan, na lagid na paman na sotaw di manay kadi na mapakada iya nagyang ko kami miskini. Niya kalala iniya bulong sa giyang ko kami miskin niya giyang aya paman na kalalakaw madagala mga tawa ayap ko pikira na giyang ko pera kaya tinakida kaya pera ka kanaya miyalala di manggusto di nga nuto pikira tawakan na kasi ikwala sarigin na kasi ikwala agiyang ko pera ka adna paman na sa katawa jumaakan mataan na kami ka pangim benar ako sa giyang ko pitero yan agiyang kaya na kaya nanauan yan. Kaya na nauwan niya nagyang kutuwa paman na katero unabitan wa Muhammad paman na peruing kaswallah kalikaan niya ka agyang kutuwa rizki niya. Tanong din yung mga pagariya. Yan kaya sa kataho diyo maakan na miya kaysa na miiga kami na miya tero yara ka no to. Tigay na say ka. Yan kutuwa tigay na katero wallahu subhanahu wa ta'ala di na sunabitan wa Muhammad paman na peru ka kapaman na palakan raka wallah suriski niya nagupaman na tunay ni pagkalabudan kaniya na benar-benar na tigyan say kami kaya mas sama sa anakan na kaya dingilan na siya ito
Tiga na mata na kaya pura giyang kaya paman na pitero yan. Away. Pero kano si iku Allah subhanahu wa ta'ala ka, sumbian rakano Allah na, palabun rakano Allah subhanahu wa ta'ala. O paman kung aya ikakalak ka, nagyang utwa risking ka, at ipagari agiyang kaya tamok na sarigaya. Da abang kasi ikapasak, ini sarigar kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naantay sariga na kao na, sudi mamagay sa riski. Piala de kao nagyang utwa riski, ini bigay niya raka, na sabab sa giyang utwa kalayan nilimu, na tegapan niya siya rakao to. Kenapa man ya keda agi ko to paman na kini began na kaun si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya puruang kaun. Apa man na pinggis tungka si iku paman na lillah para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bigan na kaun na suwalla di maririzki. Wallah suwalla na skanya ni di maririzki na gurakiya nagi ko to rizki. Na mga pagariya wad na paman away aya makalang si iku pamikiran niyo nagi ko to rizki. Kelebatan na di agi mga pagariakan. Paman na ba din kita kapag ko tuwa limur ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayakar gana yan, agi kaya katur mga ulama, tano din ni waya, tiga na waya'samu bita akhirihi li ghairi uzr. Egira sutaw na di masusugata ujur, da ujurian. Api pepakaurian yan. Tigtan wa dinilin yan, agi ko tuwa kapagajian, paman na adna mapenggusto niyan ya tham na madudusas kanian tanu dini wayaw gi katur mga ulama igira sutaw na daabanian ujur nabab kesakit maka gegas sulawasian adna pirakian nana gi ko tu atigtan wa pipe pakaurian yan nain wakika paman na may ka matalok puluh de dedakan mapat puluh dedakan odina gi ragu di kapegasyakan na waya tham na kedusas kanian madudusa ka pagaria sagi ko to ading ka kaplalakaw na napamangan yang asik wallahu subhanahu wa ta'ala gi ko ta tawfiq yan aya karina nagi ko to katero nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'ajjalu ila al-hajj fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu tigo nabi tanwa Muhammad sambutan yo mga taw kanu agi ko to ka paghajj lalakaw kanu si ko hajj sambut kanu kamata nagyang kutwa isar kanu na din yan nakatawan wan tunay penga tunay kesuyan. Antunay paman na kulaw lang sa gyang kutwa mga ragu na paman na pemaka talinguma. Ad na pirakay man to nagapakaya si ko pedaragu na miyada sutamok ka. Mapipi man to ginawang ka nagapakaya si ko pedaragu na paman na bagad miya sakit. Nagiti paman na makukondisyon ka pan naguad na pera ka na lalakaw ka din ng mga pagariya kapaman na sunabitan wa Muhammad imiteron ta'ajjalu ila al-hajj sambutan yu agyan ko ta kapag-hajj nagiyan na paman na kapakaya pikiran ka sir kay ni manunumpang agyan ka yakaturo nabitan wa Muhammad sambuta ka mag-hajj kadi nga katawan wan tunay paman na kulaw lang ka miya kadagadaga la paman na intakan yan din superak yan nadalalakaw tunay miya suwa miya da sutamok yan miya lapis o paman ko negosyante o di na paman na mga peda paman nagalabog yan na miya dagi ko tatamok yan. Kapakaya politisyan, na ba din na miya gusto sa gaya ko ka politika, na miya dagi ko paman natamok yan. Dan makalalakaw. O ngayon na miya gusto sa milyon. Ini pamagin niya ko mga tao. Agi ko paman na pirakya. Kanduri ang apakaw kita niyan. Antay miya akalakas, agi ko kapingiraw ka kanduri. Iya ginawang ka. Okay. Neno ka paman na salakaw abitiyarasa. Na. Miya kadagadaga latawad na tamok yan. Nanapaman na. Badan na miya dagi ko tamok yan na dadan na maka panay haji. Okay na miya dagi ko tamok yan. Pingusto niyan. Ikadua dama da sutamok na ayap man na di pakagasulawas. Miya sakit agi ko manusia. Miya kagadam sa lagi daya. 50-50 agi ko paman na miya gadam yan. Na ano ba ni kapakalalakaw niyan? Masasakit sa kanya. Di ba ko kondisyon agi ko talawas yan. Ikadua dalil kebegrian lagi yang kaya paman namun ada lilam tunay ni inaluitan lagi ko takaturo nabi tanwa Muhammad man istata'a al-hajj falam yahuj falyamut insya'a yahudiyan aw insya'a nasraniyan masakit ay mga bangsami tigo nabi tanwa Muhammad sa tawa pagkagaga mag-hajj ugay na das kaniya lalakaw sirkan waya paman manunumpang mga pagariam ya paman na di matatarang lumalakaw. Sa tawa tigo na bitan wa Muhammad makagaga paghaj ada lalakaw. Pipapakaurian yan.
O di na paman na din yan din kebubayaan o ba paman na makapagaj. Faliyamut insya Yahudiyan na pumimili at unabitan wa Muhammad sa agiyang kutwa kakawafatian anta ka paman na kibilang ko mga Yahudi paman na pembeloy Yahud anta ka paman na pembeloy Kristiyan agiyang kutwa manusia. So di tanong to kabay ang mga pagariya uba paman na ayakapan tagan si rakatanwa kapatay na di tanong mga Muslim. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala ya walladina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Uy nagyang kaya paman na mga tawa di ran ipapakaurian nagyang kaya haji na napaman na baya-baya sira sa gyang kutwa kapatayran kibilang sira no kung mga Yahudi anta kasi kung mga Nasrani. Mga pagariya sa kanwa paman na malalakaw sa gyang kaya ragun na namalami panalamat yusik ko Allah subhanahu wa ta'ala pamangnian yusik ko Allah subhanahu wa ta'ala gyang kutwa tawfikian nagugyan kaya paman na malalambo oras na nagulo ko tanusik ko Allah subhanahu wa ta'ala ang makatarosan. Dito no pinakatawan antay paman na kailangan antay di pa makataros kagi paman na adam panalambo oras. Taman sa paman na dito no may umasama ka na dito no nakatawan no tunay paman na pumakaalang sa giyang kutwa kapalalakaw tanong. Pagkalantan wag yung kutwa panganitan no si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya si tano buto man na agyan kaya paman na o sayan tano adam pa na malalambo sa giyang kaya paman na tunay ni babul awal kapaman na talo-talubod na paman na miyaw sa itanoron. Anong malapit na? Tunay ni gyang ko ba para ni si ko mga bangsami mga Muslim pamagad sa gyang kaya kapugo sa tanong saya mapakano pamako adna paman na ditanoron kataroto pa si ko kapugo sa tanoron. Neno kapaman na madagal sa mga ulama di mamagusay sa giyang kaya nagupaman na mas mapiyap na giyang uta kapugusay ranon giyang kaya paman na kapugusay tanoron na paman na antano kakandal agiyang uta bitiara nagugiyang kaya ko ito kita giyang kaya balasan tano Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal na mapya tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga amal tanwa mga pipya siya pang kanulangon wallahu subhanahu wa ta'ala ang mga bangsami pagandun na karkan wag yung kutu assalam wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.